journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, MILF o MNLF nagkaengkwentro sa Pikit, Cotabato. Gatusan ka mga pamilyang namakwit, nagpabilin gihapon sa evacuation center. Upat ka NPA, patay sa engkwentro. Siyam ka mga miyembro, nadakpan apil na ang 12 anyos nga child soldier. O kapulisan ug kasundaluhan nagpahimangno sa mga politiko nga magpapili sa 2022 local and national elections. Nga likayan ang paghatag og revolutionary tax sa NPA. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang upat ka mga miyembro sa New People's Army kon NPA human sa engkwentro tali sa tropa sa 88th Infantry Battalion sa Philippine Army sa kabukiran sa Barangay Mabuhay, San Fernando, Bukidnon. Siyam usab ang nadakpan human sa engkwentro apil na ang gikonsidera sa mga sundalo nga child soldier nga 12 anyos. Nakakumpiska sab ang mga sundalo og 16 ka mga high-powered firearms. Sumala sa militar na hitabo ang engkwentro dihang mihatag og impormasyon ang mga residente sa lugar sa gihimong recruitment ug pagpangilkil sa mga miyembro sa NPA sa komunidad. Gibana-bana ang 20 ka mga miyembro sa NPA ang naengkwentro sa mga sundalo. Sumala ni Major General Romeo Browner Jr., ang Commanding General sa 4th Infantry Division. Milungtad og usa ka oras ang binakbakay kagahapon sa alas 8 sa buntag, Setyembre 8, 2021, nga miresulta sa pagkakumpiska sa 3 ka AK-47 rifles, 4 ka M16 rifles ug usa ka M203 grenade launcher. Nagpaabot na sa iyang pasubo si Major General Browner sa namatyan nga pamilya ug nadismaya usab kini sa gihimong recruitment sa minor de edad aron himuong child soldier. Nagpabilin pa hangtod karon sa evacuation center ang kapintulo kagatos ka mga pamilya sa Pikit, North Cotabato nga namakwit tungod sa engkwentro tali sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF ug Moro National Liberation Front kon MNLF. Ani ang report ni Lizelle Banga. Kapin duha ka semana na karon nga nagpabilin sa sitio Midkampong, Barangay Batulawan sa Pikit, North Cotabato ang 336 ka pamilyang namakwit atol sa panag-engkwentro sa grupo sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF o Moro National Liberation Front kon MNLF ni adtong Agosto 25. Gituuhang rido ang hinungdan sa panag-engkwentro sa duha ka grupo kung asa tulo ka mga barangay sa lungsod ang naapektuhan. As of now, ma'am, as of present ngayon, 336 yung naiwan na evacuees. Ang evacuation center dito sa Midkampong, sitio Midkampong, Barangay Batulawan. Pangalawa, yung isang evacuation center nila may compound dyan sa may Batulawan din na Sagir compound. So andun yung iba. So overall, ma'am, 336 ang evacuee. Sa may Balatikan, boundary ng Dalingawin, at saka may din sa Nungwan, tatlong barangay. Naipit po sila sa rido. Ano ma'am, faction kasi ito ma'am, nito, MILF at saka MNLF. Maraming maraming pamilya na yan na parang combine na siya, mamba. Pero ang talaga dito is MILF at saka MNLF, yung dating ni Normi Suarez. August 25. August 25, ma'am, yung pagdating talaga nung evacuees. Lakip ang pamilya ni Fatima sa Ganding sa mga namakwit. Saysay niini, lisod ang ilang kahimtang hilabi na kung muulan kay wala matod pa sila'y matulugan. Tungod masudlan man og tubig ang ilang tent nga nahimutang lang ilawom sa kamanggahan.
Gani, daghan na sa ilang mga bata ang gasakit tungod sa ilang sitwasyon. Minor lang. Kasi yung mga bata, good ma'am, minsan nagkuan, naglagnat. Tapos may ginasipon. Kuan, ang tulugan nila ma'am dito, trapper na lang ang ginakuan ma'am. Ay, super hirap ma'am. Mahirap talaga mag-bakwit ma'am. Minsan yung iba ma'am, pag nagaulan, hindi pa yan sila natutulog ma'am. Kaya kuan, magpasok man yung tubig sa tent nila. Kuan na lang namin na evacuation center ma'am kasi may manggahan yung tatay ko. Tapos nag-volunteer na lang kami na dito na lang sa silong ng mangga ma'am kay mas okay dito ma'am kay pag tanghali hindi kami mahirapan ma'am. Ba ma'am kulang ng kuan. Pagkain din ma'am ang pinakauna nilang kuan ma'am. Tapos kuan lights ma'am kasi yung kuan yung iba walang ilaw. Wala pa namalik sa ilang balay ang mga bakwit tungod sa kahadlok nga madamay. Padayon sila karong ginahatagan og ayuda sama sa pagkaon sa lokal nga probinsya nga kagamhanan. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Sunod bulan na ang filing sa Certificate of Candidacy kon COC alang sa buot magpapili sa 2022 local and national elections. Apan karon pa lang daan, gipaniguro sa kasundaluhan og kapulisan nga walay politiko nga muhatag og revolutionary tax sa mga rebelding New People's Army hilabi na panahon sa kampanya. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Sa Oktubre 1 hangtod 8 ang pagdawat sa Commission on Elections kon COMELEC og Certificate of Candidacy nilang mga mupapili sa posisyon sa 2022 elections. Nang hinaot si Lieutenant Colonel Ezra Balagte, ang battalion commander sa 39th Infantry Battalion sa Philippine Army, nga way politikong muhatag og revolutionary tax sa mga rebelding New People's Army kon NPA, hilabi na sa panahon unya sa kampanya, kay dili kini makiangayon. Og sa pagtuman niini, ugaling makadawat og hulga, mipasalig ang kasundaluhan uban sa kapulisan nga hatagan sila og proteksyon. Mayroon naman tayong sinusunod na protocol in as far as in providing security sa mga politicians, and this is in accordance dun sa Omnibus Election Code, and we will be strictly following the provisions of the Omnibus Election Code regarding sa pag-protect ng mga politician. But the general task is to protect everyone so that walang mangyaring kagubot during the political season dito sa area na nasa sukuban ng 39. So far wala pa man tayo na monitor nga nag-report po sa atong mga local city executives ug mga local politicians. So ang among advice lang po is open na ng PNP para sa communication since majority mga isa atong mga local city executives very is active sa or supportive sa proyekto sa gobyerno kay naman tay National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. So makita man nila na ang paglambo sa atong probinsya kay kaning mga GDAS nato is gitagaan gyud og priority. Kampante ang kasundaluhan nga nagkahuyang nakaron ang puwersa sa duha ka mga committee front sa Davao del Sur tungod sa ilang sunod-sunod nga operasyon sa kabukiran ug ang pagpaduol nila sa mga komunidad dala ang mga serbisyo sa gobyerno. Ang Davao Sur is ang dalawa kasi yung kino-confront natin dyan, yung Front Alip at saka yung Pulang Bagani Company. But with the initiatives being implemented by the local government units of the province, nagbakit yung mga armado, and that is the reason for us to push yung development aspect so that itong armado ay hindi na makabalik sa area ng Davao del Sur. Sa kasamtangan, padayong nakigalayon ang mga tropa sa 39 Infantry Battalion ngadto sa mga LGU aron marisulba na ang mga socio-economic issues nga sagad ginagamit sa mga walhong komunista sa ilang mga propaganda ngadto sa katawhan. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Ihap sa mga pulis sa Davao Region nga nagka-COVID, nagkataas. O patigayon sa Kidapawan City, hinay-hinay ng milambo luyo sa hagit sa pandemya.
ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Giablihan na sa kagamhanang lokal sa Valencia City, Bukidnon ang sementeryo para sa mga matay sa COVID-19. Giklaro sa LGU nga dili kini mass grave. Ani ang report ni Rhea Montecalvo. Gihimakak sa lokal nga kagamhanan ang taho nga adunay mass grave sa Valencia City, Bukidnon. Mato ni Vice Mayor Dr. Policarpio Murillo IV sa Newsline Philippines, dili kini mass grave apan usa ka pampublikong sementeryo alang sa mga mipanaw tungod sa sakit nga COVID-19 sa syudad. Technically, dili ka na siya kaya mass grave, but pasabot, isa ka na pong bangag na gihimo nimo para lubhan sa mga tao. Ang mga patay, dito na lang nimo dayon ihanok dito, no? Tapunan lang sila tanan dito nga nasulod niya itong gitatawag yung mas. Individual kini nga mga lubnganan. Gani man ang atong ilubong diha, nakabutang yun mismo sa sa tawagan kasi nga lungon, no? Ay na dayon siya ibutang dito sa iyang lubnganan. So, siguro malibog ang uban kay nga nung niabtan o alaunas kadlawon o niya naglubong pa ang LGU o mga patay. Among ipasabot sa inyo nga kami sa lokal nga pangagamanan sa Dapian sa Valencia, nagtamod sa regulasyon pinagi sa atong Sanitation Code of the Philippines nga nag-ingon nga kung dunay mamatay nga tao nga diin ang hinungdan sa kamatayon mao ang contagious or communicable disease, kinahanglan kini malubong dayon sulod sa 12 ka oras. So mao na nga kung alauna sa hapon nga namatay, among siguroon nga sudi pa mabot ang alauna o alaunas ka adlaw, malubong na siya. Ang sementeryo na himutang sa sitio Santa Cruz, Poblacion, Valencia City ug dunay kalapdon nga anaa sa 40,000 square meters o 4 ka hektarya. Libre ang lungon ug duna pay madawat nga burial assistance ang pamilya sa namatay tungod sa sakit nga COVID-19 pinaagi sa programa sa social services sa syudad. Hinuon, hatagan nila og kagawasan nga makapalubong sa pribadong sementeryo silang mga dunay life insurance plan. Sa lungsod sa Kitaw-Taw, gipatuman sa lokal nga kagamhanan sugod karong adlaw ang lockdown, busa sirado ang tanang buhatan. Bulungtad kini sulod sa 3 ka adlaw aron makapahigayon og disinfection sa matag opisina. Disinfection for 3 days until Friday. Nag-start na mong kanto ganina kadlawon. Kaya daghan pud mga request sa mga barangay nga tuan
mga facilities sa barangay. Sa karon, bikunhod na ang ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa lugar. COVID cases na mo, in wrap lang kay nakamiting niya itong last week pa ang local ITF. So na may mga 200 plus niya to. Confirm from the start. Di na atong last week po, mga 1 week na. Ang active cases ato is more than 20 na lang. So karon nga week, video gamay na lang ang nadugang. Siguro update ang among image. So siguro mga less than 20 na lang siguro active cases. Kaya pa man may naaron sa mga isolation. Mga confirm na siya na active cases. Aron malikayan ang grabe nga komplikasyon sa COVID-19. Mipahimangno sila nga magbaton og proteksyon pinaagi sa pagsunod sa minimum health protocol og ang pagpabakuna. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, Province of Bukidnon. Stay safe. Nagkataas ang ihap sa aktibong kaso sa COVID-19 sa mga pulis sa Region 11 as of September 7, 2021. Base sa record sa Police Regional Office 11, adunay 103 ang aktibong kaso kon 103 ka mga pulis ang nagka-COVID-19 apan luyo niini. Padayong nagpatuman og hugot nga health protocols ang kampo partikular sa Camp Quintin Merecido Kuman sa katitipan ning syudad. Sama sa pagdili sa dili importanteng aktibidad sulod sa headquarters. Pagpakusog sa online activity og meetings og himuong paperless ang transaksyon sa mga dokumento. Og pwedeng mangonsulta ang mga organic members sa PNP sa ilang consultation program nga COVID-19 Telecare. Sa kasamtangan, adunay 1,022 ang kinatibuk ang ihap sa mga pulis sa rehiyon ang nataptan sa sakit. Sa record, 59.22% kon 5,662 kang mga pulis sa PRO 11 ang fully vaccinated sa anti-COVID-19 vaccine ug adunay 98.02% kung 9,372 ka mga personnel ang nabakunahan na sa first dose. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Naghinay-hinay nagbalik sa normal ang ubang negosyo sa Kidapawan City, North Cotabato. Apan padayong hugot nga ginapatuman ang minimum health protocols. Anyang report ni Leo Febra. Hinay-hinay na gabalik sa normal ang kabibo sa negosyo sa Kidapawan City. Ang mga hotel, business as usual na o gadawat nag mga bisita. Ang inyeherong si Jude Agdaliting nga taga Davao, usa sa mga nabulahan niini kay dili na niya kinahanglan pa nga magsigig biyahe paadto og pabalik sa syudad tungod sa iyang trabaho. Karon nga pa namin sa Kidapawan kay tungod nadiri among assignment sa telco. Regarding sa borderline sa mga permits kay naman may mga CCTS, napod may travel permit from company, so they allow us to pass the borderlines. Okay man siya. So mo lang po ang same lang sa rule sa Davao, must iwas then distance. Gawas sa mga bisita sa hotel, nalipay usab ang mga trabahante niini nga si Wilfredo Edizon sa pag-abli sa hotel nga ilang gitrabahoan kay duna na sab sila'y laumang sweldo nga ikabuhi sa ilang pamilya. Katong sa pandemic sir, automatic man gid siya kay i-close man gid ang mga tourism industry. So automatic man gid siya na shutdown. So murag 1 month yata mi ato na nag-stop sa gyud og work kasi syempre wala may operation. Sa pagkakaroon na ongoing na ang kanang operation na mo. Nalipay sab ang tourism officer sa syudad kay bisan tuod anaa pa sila karon ubos sa general community quarantine, hinay-hinay na pag-abli sa ubang mga patigayon sama sa hotel ug mga restaurant. Bisan pa man dunay mga ginapatumang safety protocol. We are really grateful
hopeful. Somehow, nakakabawi din naman. The business is still as usual, no? Yun nga lang, we have the new normal health protocol guidelines na syempre 50% ang capacity natin. And still, but we are happy na nakakapag-operate naman ang ating tourism-related establishments. And we are thankful sa ating mga local tourists na pumupunta pa rin sa Kidapawan City at tinatangkilik ang ating mga or sinusuportahan ang ating mga negosyante dito sa Kidapawan. Apan wala gitugot sa lokal nga gobyerno ang pagbukas sa mga KTV bars, recreation centers, tourist attractions, ingon man dagkong events nga gihulagway nga mega spreaders sa COVID-19 aron malikayan ang pagsaka sa kaso sa coronavirus. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe! Patay ang usa ka negosyante human na bundulan ang gimaneho niini nga motorsiklo sa nagsunod kaniya nga laing motorsiklo sa lungsod Samlang, Cotabato. Nadala pa sa ospital ang biktima nga si Dave Ochoco ug ang angkas niini nga si Jesito Abiliar human ang aksidente pasado alas 7 kagabi sa highway sa Bialong, Mlang, Cotabato. Apan namatay si Ochoco kaganyang buntag. Nagpaalim pa sa ospital si Abiliar. Sa investigasyon sa Mlang Municipal Police Station, paliko na ni adtong tungura patuo si Ochoco. Dihang nadumbulan kini sa nagsunod kaniya nga motorsiklo nga gimaneho sa usa ka Richard Magbanwa. Nakakustudiya na karon sa Mlang PNP ang driver nga si Magbanwa kinsa posibleng magatubang og reckless imprudence resulting to homicide and physical injury o galing dili magkaareglo sa pamilya sa mga biktima. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City o sa Channel 49 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. 107 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!